Pagtanaw siya sa naguba ka palibot, sa ilang pagtatong lakaw-lakaw, nakita nila ang larawan sa Santo Cristo, no? Kining cross. Unya, tungod kay gubat man, nagkagusbat kini. So, ingon ang sundalong Katoliko, ako ni kuhamon, uy, kay mahal ka ini, ang cross, no? Yan. Sus, pag-pick up niya, anak, hala, ako sa kakabot, kay nawala man. Sus, pagtanaw niya, yung isa, gilimpyuhan. I-imagine ko nung cross, nga walay kamot diriyo, wala diha. Kung sa'yo mong pagtanaw, pag Kristo, kung sa'yo yung tabo niya, punggol. So, alam-alam mag-ampo ka, Ginoong Isos, punggol. Nagapigil, no? Di ingon tong, wala, asa man, mangita tagpagi, sumpaya na ito ni, o kamot. Abin niyo, ang tubag sa usa ka sundalo, dili na. Kaya gituyo kini, nga kita'y nakakita, o walay kamot, kay sugod karon after the war, umad sa gubat, kita na ang mahimong kamot sa Ginoo. Amen? Amen. Na mga igsuon, unang tawag, bisag wala sa ibukton o kamot, magpadayon ang lihok sa Ginoo, kay kita man ang mahimong mga kamot, nga magpadayon sa mga buhat, sa pag-atiman o pag-alima sa mga kaubanan nato. Kung maingon ko sa mga PWD, tungod sa mga kakulangon, dili kini apan. Sa daghang mga tuig na nakuban kong lihok sa mga PWD people, in fact, mas maayo paganik sila ikumparar sa hitso ngayon. Hello? Kumplitong ulo, kumplitong ilong, kumplitong mata, paa at iba pa. Pero pwede yung tapulana. O matod pa sa Biblia, nag-ingon, ang taong dili mo trabaho, dili pa kanon. O, kung di mo makapils misa ron, huwag kaon human sa misa. Oo. Inahanglan na mo trabaho ta, muning hating. So taliwala sa atong mga kakulangon, remember, asa tagikan. O ang kakulangon, dugangan sa Ginoo para kanatong tanan. O kana ang krus mga igsuon. Importante sa hari na to. Tanawa, ang hari, unsaon nimo pagtino o pagsusi nga hari na siya sa tawhanon nga kahimtang. Kanusa ka makaingon nga hari kini. Unsay naa sa hari? Aber, unsay naa sa hari? Sister? Corona. Corona. Tanawa ang atong Ginoo nga naa sa cross. Unsay iyang corona? Bulawan ba? Diamante ba? Unsa man? Tunog. Asa ka mangita Ginoo nga ang corona tunog? Hari? Hari ang corona? Di diamante o bulawan yun na. Amen. Dawi. Kung sigula, ang hari doon na iyang trono. Maghari kaway trono, kaway ayaw ni mong harian. So, unsa man ang trono sa hari nato nga Ginoo, mao ang krus. O ang ilahanan sa hari sa karaang panahon, na ay silyo aron kung doon na siya manto, doon ay ipasulat o isuko iyang tatakan ang papel aron ang mubasa ni ini ako'y bikan man kini sa hari sa ato pa doon siya sing-sing nga doon ay marka o doon ay iyang itatak pa o pagbasa halagikan din sa hari unsay sing-sing sa atong hari unsay iyang nasing-sing mga agi sa lansang kuman siya ilansang sa krus. Unsay mando sa hari na tumanon sa tanan. Grabe. Kay ang hari nga kalimutanon, gahom, influensya, kabtangan o mga butang o bahandi, power o uban pa.
maunang hari, gamhanan kayo. Hoy! Tumana kini! Kita po, hadlok ng hari. Pero kanawa ang gingarian sa atong Ginoong Hesus. Anaa sa krus. Gugma. Palinaw. Panagdaing. Pagtagad. Pag-alima sa usag-usa. Tanawan ng krus. So, nabaglihari ng krus. Mura man o lisod sabton nga ang hari nga labaw sa mga hari ang trono cross. Gamahanan ba ang cross? Hello? Gamahanan ba ang cross? Pero kung gamahanan, manong maglakaw lagi mo kada adlaw bukat na inunaw. Nagdala man mo cross. Matod pa sa asawa ho. Ning managip na hubog ito nga. Nadala yung managip. Kada adlaw, lugdo din mo ang cross sa imong bana. Muna naka-attend silang seminar. Ingunan lang leader sa seminar. Ipataas ang inyong mga cross. Tingala ko sa kayang bana mo ipataas. Ang bana niya ay may cross. Pero tanawag, itudluan ta. Ngano ka? Na istorya ni gamay. Usa ka higayon ni Ana, ang amahan nga tiguwag na. Himatyon na siya, himatyon. Gitawag niya ang tulo niya kaanak ng mga lalaki. Wala naman yung asawa, patay naman. So ang iyang gitawag yung mga anak. Ingon din ang amahan, mga anak, sa dili madugay, mamatay na bin ako. Hindi mga anak, ay, na. Mamatay na niyo po, kaya asa po pa ingon. Ingon na yung amahan. Sa di pa ko mamatay, bahino na ito pag-ayon ng katigayunan, kay mag-away rabag yun mo. Amen? Amen. Ilang kaming pamilya din nag-away sa katigayunan, ay napataas. Tablatag na. Isang pari, yung mga pamilya mag-away tungkol sa katigayunan. So yun ang amahan. Sa di pa ko mamatay, kamong tulong, magbahin yun. Ingon na yun ang amahan. Ikaw, kamanggulangan, katong halapan nato ng kaumahan, pila ka hektarya, akong ihatag kanimo. Ingon din ang magulang, sus, kabuutan yun sa akong tatay, wala yun kay amahan, nasama ka nimo. Tagaan magkagako. No? Lipay kay siya kasalamat. Ingon din ay kaduha. Ingon ang tatay, anak, nagbinuutan man ka, maayo magkakaayo, kining atong balay, o ang palimot nini nga lapad kaayo, imo na, o ikaw ang makapanag-iya ni Ingon dahil ay kadong anak, latay, salamat kay kabuutan, hindi mo tayo, kay, hindi makalabaw. Na ang kamanguran, ingnan niya sa mga anak, sa tanang tulong ka anak, ikaw rin buutan, nasamot kanila. Buutan silang tanan, pero grabe ka kabuutan. Sunod na ako, anak, sunod. Sunod po siya. Sunod sa kwarto. Alam, abot na sa kwarto sa amahan. Ang iyang nakita, dako kayo ng krus. Hello? Dako kayo ng krus. Ingon din sa anak, pinalangga ta ka. Muna, huwag yun ko, ibili ni mo. Krus lang yun. Sabi ninyo, pertigyong minatay sa mangmod. Hilang tamas ni Nawa. Uy! Tay! Nang binuutan manong ako, ngalong kinimay mong ibilin ako. So na nang gabi, isa yung kapumot. Sekreto sa Anto. Namatay naman tatay. Anong gabi, isa yung kapumot. Dala bitaw sa bugha. Ano? Saan yung bugha? Kasi, at sa banan nini, o sagot. Ako ba mong atong atsa? Hapat din niya. Tay! Grabe na niya, tay! Pak! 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 Bungkag bitaw ng cross. Halakan at lampot ang mga diamante o bulangan. Palagpagan natin.